Sana sinabi natong health crisis gipahinumdum sa mga otoridad ang mga health measures nga buhaton aron makalikay sa sakit. Sama sa dakbayan sa Mandawi gipalabang ang usa ka proposed ordinance nga magdili sa pagpangluwa bisan asa ug mopahamtang sila og silot nini. Ani ang RTV Presents ni Nico Sereno. Base sa pagtuon ug sa pahimangno sa mga health authorities, posible ang pagpasa sa lain-laing klase sa sakit pinaagi sa laway. Sama sa coronavirus nga matod sa mga eksperto, matransmit pinaagi sa droplets. Ug aron kalikayan ang pagkatap sa sakit, gibalik-balik sa mga otoridad ang importanteng mga pahimangno sa panglawas. Sa bag-uhay nga sesyon sa Konseho sa Dakbayan sa Mandawi, gipalabang ang anti-spitting ordinance. Gipapasar kini aron idili na ang pagpangluwa sa mga pampublikong lugar. Si Konsehal ni Risa Sun Ruiz, kinsa usa ka doktor, mipasabot nga di gyud hygienic ang pagpangluwa bisan asa. Solid waste, more of garbage man to. Nagamay ra kay mention sa spitting, so naghimo gyud separate ordinance sa anti-spitting. For health reasons, tungod sa pandemic, nga ang kagaw naa sa atong luwa, mabitaw na nagmasta kay ang mga laway, mga luwa. Kung mapasar ang ordinansa, mupahamtang og penalty sa mga masakpan nga milapas niini. Ang first reprimand, niya second 1,000, 2,000, 3,000. Si Amon usa ka government employee mihangop kun mapatuman kini. Bisan siya miangkon dili komportable nga makakita og mangluwa sa kadalanan. Nagmask na ka unya kanang imong tangtangon nga kay mukalitra kag pangluwa sa daan, sa kilid sa daan og bisan asa nga dapit nga naamang gyud untatay kanang kuan ba natay mga garbage natay mga trash can ug asa sila nga pwede ta mo luwa or mo adto sa CR. Human mapasar sa first reading, giduso pa sa Committee on Laws ang ordinansa, una pa ibalik sa konseho alang sa second ug final reading. Kinamang mo ni resulti sa nako nga day nagsunod kog tao nagidown na kunong mas pira ko sa mana nagkauno nang luwa ra sa diha. So iyon ana ba so kinahanglan gyud atong disiplinahan tudloan ang mga tao. Gawa sa anti-spitting ordinance, laing gihingusgan ang anti-littering aron mapabilin ang kalimpyo taliwa sa health crisis karon. Uban ni June Solon, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.